Upat sa 12 ka mga pasidungog nga gihatag sa prestihiyosong Manila Overseas Press Club Grand Journalism Awards na dawat sa mga personalidad sa GMA Network. Anong report ni Mark Reggie Abelia. Giila sa MOPC sa natad sa broadcast journalism sa mga talagsaong natampo sa mga tigbalita. Lifetime Achievement in TV and Journalism 2024 to 2025 Award ang gihatag kang Felipe L. Gozon alang sa maayong pagdala niini sa trabaho ug sa track record sa law ug media. Subay kini sa iyang paghatag sa gibug-aton sa katakos ug kaligdong sa radio ug TV network ang GMA nga may 83 million viewers ug presensya sa tanang media platforms. This recognition is very important and meaningful to me because, one, this is only the second time in 80 years of its existence that the MOPC is giving these awards. Number two, the MOPC as the first and oldest press club in the Philippines enjoys an importance and reputation second to none among the press clubs in the country. Giila usab isip Journalist of the Year 2024 to 2025 si award-winning journalist ug host nga si Jessica Soho tungod sa iyang 40 ka tuig nga excellence diha sa broadcast journalism. What I know for sure, we are needed now more than ever. For as long as there are voices who need to be heard, rights that need to be protected, lives that need to be changed for the better, we have to keep telling the truth and the stories of our people. Thank you, MOPC, for recognizing the work that we do. Gipasidunggan isip Television Reporter of the Year 2024 to 2025 si Balitang anchor nga si Rafi Tima tungod sa iyang katakos sa paghatod sa mga taho sa telebisyon o sa broadcast reporting sa mga nasudman o maanaa sa gawas. To be adjudged as the best amongst my peers is both a great privilege and one that bears a great deal of pressure. Marami pong magagaling sa industriyang ito at para mapabilang sa inyong magagaling ay tuloy na nakakataba ng puso. Radio Broadcaster of the Year 2024 to 2025 usab si DZBB anchor Melo Del Prado. Giila sa MOPC ang dekalidad sa iyang pagkamasisibya sa radyo sulod na sa 36 ka tuig. Para kilalanin ang inyong lingkod ng mga nauna sa akin, ng mga taong kinukonsidera ko na mas malawak ang karanasan kaysa sa akin ay isang napakalaking karangalan po. Pasado pal ako sa panlasa nila. Salamat po, MOPC. Ang MOPC mo ilabing una og labing karaang press club sa Asia nga natukod niya tong tuig 1945. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.